Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Doon na kay gustong tanawon, ma'am? Unsa man sini? Ay dili oy, Unsa lagi mo tanawon? kanang itoy, kanas nobe. Ah, patay. Unsa to imong gisulti chokoy? Oo. Wa mo ko'y gisulti, ma'am. Do na Oy. kay gisulti chokoy. Murag patay man tingali to. Ha? Patay? Kasi may namatay, ma'am. Ambot lang gid nimo. Sige na. Dad ako sa giingon nimong itoy nga ginganlan og nobe. Koan, ma'am. Koan, wa. Jud kay swerte, ma'am. Unsay way swerte? Mo na, ma'am. Mo gani nga, di ko mulakaw ron kay sinobi nga ito'y gida na sa nag-atiman ini. Gida sa ilang probinsya. Ngano man? May open no ng clinic, ma'am. Mo nang may pauli sa probinsya ang nag-atiman ni Nobi. Gida niya si Nobi. Unsaon man ako sa pagduol ni Nobi. Aron mahibaw siya nga tinud-anay ug malinis ning akong tinguha niya. Wag ilaing mabaso rin eh. Ako ragit. Buang-buang magid ko ba? Agay. Nganong midritso gid kong alma? Kwartar magi akong tuyo ni alma ba? Sa diyan nasairan ko nga nagkaunlod ang among kumpanya. Maudayoy ako naunaan si Alma. Daliman na. Kung kami mo'y nagkaminyo ni Alma. Sitting pretty na unta ko. Diba, pretty. Handsome to. Sitting handsome na unta ko. Libre pagid ko sa kasino kada gabi. Pero, tomboy mo sa ditong animala to. Pre! Pero sa dahil nakita ko ang kanunay ikauban ni Alma nga sinubi. Pura magikusi ang akong kasing-kasing. Sa sinugdanan, wagin ko magtuo unsa tong pagbatia. Ako pang gibaharan sinubi, nga luguson ko siya. Kung di siya magpalayo ni Alma. Ingon inig day ang kinabuhi. Unsa may akong buhat, ano? Karon magkasulti mi sinubi. Iyan akong giblak. Pero kinahanglan magkasulti kami. Kinahanglan masayod gud siya nga tinud-anay ang akong pagpati ngadto niya. Ug kun mahimo, muluhod ko siyang atubangan. Aron mangayo pasaylo sa kong pagpasipaan niya. Ay. Asa mo ko paingon ini ron? Imo man lang gibiyaan ng imong cellphone. Wa ko ganahi. Anong naibahuman ka si Jack sa akong account? Ay, tingalig nagpangutan na. Kinsa may iyang mapangutana? Nga sila raman si Alma og si Ronel ang nahibaw sa akong account. Ang kauban di ay nimos trabaho. Way kaila si Jack sa mga kauban ako sa trabaho kani adto. Unyag manawag nimo si Alma. Dili ka to masuko nimo nga wa nimo tubaga. Tuod di ay mano. Tingali di ay manawag ang akong love. Ay, tingalig magkaaway na hinuon mong duha sa Alma tungod lang adtong Jack.
Kadiyot ma, akong kuwaon ng akong cellphone. Ako na lay kuha, anak. Katong milaban ni ng taling. Murag. Murag nakamayong ko atong tawhana. Ah, gusto. May kaubang matured nga babae katong milaban ni ng taling. Nakig-away ganin ako ang iyang kauban nga matured kay akong gikasabaan nga gialihan ang ako untag pagpark sa auto. Wa man mag-inisok tong tawhana. Pero ano sa dihang gigunitan nako sinang taling. Itali man siya dool. Pangitaon ko tong tawhana. Oh, hala. Hala. May bagti akong cellphone. Uy, ang ako, boss. Oh, boss. Nanawag lagi ka. Hain ka man karon, Chukoy. Di alas bay. Oh, wala ni mo ato sa nubi. Kadadlaw di ko mga to, boss. Paminaw na ko, doon na ba man to siya fresh milk o katong mga prutas? Ay, huwag magiging siya mo angkon nga maptos eh. Ha? Nagkasulti din mo? Ay, naku pangutan ah. Ano sa magiging Chukoy? Tinud anay bagyod nga maptos nubi? Ang iya laging mama mo'y misulti na ako. Ang masadog mamaksi ng taling na ko, no? Huwag sa kumutanan niya. Siya may misulti nga na malit siya dagang prutas para na nubi. Kay mabdos ni. Ayan, suman. Maklaro na ba iyang tiyan? Hala, boss. Wa ra ba jud ko ka tanaw da kung mabdos ba ang usa ka babae o dili? Ano sa man usa akong klarohon? Ayaw. Ha? Aron ba maklaro ba? Ayaw na nang lagi. Paminaw ah. Tingali mga sunod buwan. Maklaro na gini iyang tiyan, di ba? Boss, nagkasulti jud mo si Nobe? Di na importante, Chooks. Basta ayaw gid pagisgot sa kungan, ha? Boss, tug-ani nilang kuno ko. Ikaw ang nakapamabdo si Nobe, ha? Ikaw, boss? May bagting dayon ng imong cellphone, oh. Si Alma mo ay nanawag. Tubaga. Andamon ko ang imong gatas. Love? Love, sorry, karon pa ko nakatawag nimo. Busy ang linya, God. Okay ra, nakasabot ko. Doon na ka ba'y gipamati sa lawas? Wa man. Mura lagi, wa kay ganang makigsulti na ako. Nasuko ba ka kay dugay rin ko nakatawag nimo? Naglagot ko. Nako? Dili, uy. Naglagot kong Jack. Unsa man? Ni anha na sad? Nagsamok-samok na sa di mo? Wa mo, ari. Pero, nanawag sa cellphone. Nagasulti mo? Wa kay wa man ako tubaga. Nagduda man ko. Akong gi-off. Unya? Ngayon na iba mo ka nga siya ito nanawag? May text man og nagpaila nga katong nanawag na ako. Siya. Si Jack. Diin man siya number ni mo? Ambot lang. Nagsige ka po check text ni mo? Wa. Kay akong gi-block. Good. Nanawag to siya kay dili naman siya makaanha sa inyo. Fully guarded na siya sa kung sinugo. Love. Ayaw na ipadayon ang pag-embargo sa ilang kumpanya. Ang iya na lang amahan mo yun na una. Kung mapakamuhang niyo na ako naging ipahikay sa kong abogado ang demanda. Nakakita ka man ka sa iyang amahan dito sa ospital. Luoy man ka. Ayaw na lang una atagit kagulang iyang amahan. Naluoy sa bito kong nakakita sa iyang amahan, love. Masakiton, gyud. Pero makalagkot, bugos Jack, good. Doon na naman kayo nagbantay niya. O ako na sa siyang giblock.
Nakasiguro ko nga dili na siya makaduol pa din sa ato. Kadtong kinsa ganito pangan atong milaban ni Mama Taling. Si Chukoy, Magsige patugan ha. wa naman karon. Ganahan ra ba unta ko sa iyang fresh milk. Padadaan siya daghan. Kaya atong bayran. Wa na lagi mo ari. Hinuon, doon na pa man ko'y fresh milk. Kung mo ana gani, hangyo ang magdag bisag pila ka botilya. Atong bayran. Ako niya sultihan. Dugay pa ka mo pauli? Gimingaw na ka na ako. Ikaw, wa di ay kami ngawan ako. Mingaw, uy. Sagdi lang. Ipahikay ko dayon sa mga abogado diri sa States ang pag-merge sa among kompanya. Miss na kayo, tika. Magpaabot ko nimo, love. Kiniharakay ko nag-atang din eh. Pero wag na ko makita katong animal nga hilabtanon. Tagadiin magiging ko hato siya. Ha! Balik na lang ko sa office. Pero di gyud na ako lungan sa pagpangita katong hilabtanon. Ha! Dako siya gamit nako. Nak, Domingo man ron, dili ka mo simba. Asa man ta manimba, ma? Ikaw, asa imong gusto? May simbahan man ka dool din eh. Ana na lang ta masimba. Dili ka mahadlok nga makakita nimo si Jack. Doon na pa dati ang ikadlukan. Nga may gisuhulan man si Love nga mubantay nato. Ay, dili kahilasan nga mo sampit og lab kang Alma, nak. Parehas ra baya mong mga babae. Ma, musamot ang pagduda ni Alma. Kung dili ko sundo ng iyang gusto. Dili ka makakalawa tungod sa inyong relasyon. Uwa ko'y mahimo. Tungod na ko. Gusto na, ma. Ang importante nga ikauban ko ikaw. Pero, may paglaong paghihapon ko. Nga unsa. Nga madawat ra sa tuwa sa langit ang ako mga pag-ampo. Anak. Sige. Manimba ta. Ay, salamat. Makaadto na sa ko ini sa farm. Aron dadaan ako og press milk sinubi. Mayo tag di makabantay si Ma'am da. Tingalig, mauban niya siya nako. Aw, patay jud ko ini. Waroy opisina. Busa mahimong magbuntag kog atang atong hilabtanon. Di mahimong katurang hilabtanon ang padayunon nila ni Nobe ug nilang Taling. Huh. Unfair para na ako, ha? Ako yung atngan katong hilabtanon. Sigurado jud ko nga malipay si Nobe kung makita siya nako. Ako jud kay makalipay niya. O kining mga dana ko. Oh, kay grabe gud. 5 jud ka botilyang fresh milk ang dana ko para niya. Oy, ala. Banga. Hapit ko makadas magda. Naugbay, Unsa? di ko makig-away nimo. Pero gawas lang diha sa auto. Kay doon na tay sabutan. Ayaw kahadlok. Gawas na diha. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!